Mayong buntag sa tanan. Salamat ni kahigayunan nga makaduol na usab kita sa presensya sa Dios pinaagi ni atong pagsimba sa mga membro nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay nga magduyog nining atong hinuusang pagsimba sa Cebuano nga lengguwahe. Among gipabot ang pagtimbaya ug ang panalangin nga gikan sa atong Ginoo. Atong andaman ang atong mga kaugalingon sa atong pagsimba karon samtang maminaw kita sa pasiun ng humi. Manindog kita alang sa tawag sa pagsimba. Taliwala sa kahadlok ug pagduha-duha, ngari kamo katawhan sa Dios aron simbahon ta ang Ginoo. Kaya Ginoo ang anang Dios ug walay nagguban ang iyang gugma ug ang iyang bakong. Ang iyang gugma nagpasalig kanato nga walay bisan unsa nga butang ang makapahimulag kanato ug gikan sa iyang gugma diha kang Kristo Jesus. Dalaygon gayud ang Ginoo tungod sa iyang pagkagamhanan ug sa iyang pagkamahigugmaon kanatong tanan. Usa atong awitan ang Ginoo ug imantala ta ang iyang pagkagamhanan. Sa paan, busa awit.
kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga makasimba na usab kami kanimo diya sa espiritu ug sa kamatuoran pinaagi ni ining among online worship. Salamat o Dios nga ikaw magauban pinaagi sa imong presensya ngadto sa tagsa-tagsa ug sa matag panimalay nga naghugpong na naghiusa diya sa ilang Pinoy-anan aron sa pagsimba kanimo. Among ginmantala ang imong gahom ug ang imong gugma ug among giawit o Dios ang imong pagkagamahanan nga taliwala nining malisod nga kahimtang tungod nining COVID-19 pandemic apan ania kami imong mga katawhan nagasimba kanimo ug among giila nga mas dako ang imong gugma ug ang imong gahom kaysa pandemya. Mo sa Ginoo ablihan among nahuna og kasing-kasing sa magapadayon kami sa pagsimba kanimo. Panalangini ang imong alagad nga magapakigambit sa imong mensahe ni ining kabuntagon. Panalangini ang matag usa kanamo Ginoo sa pagdawat sa imong mensahe. Hinaot ikaw mahimaya sa tanan namong pagabuhaton karon. Kani ang among pangamuyo pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo higala ug manuluwas. Amen. Magapabilin kita sa pagbarog agi pagtahod sa pulong sa Dios nga mao'y patukuranan sa ato pamalandong. Ang patukuranan sa ato ang pagpamalandong niining kabuntagon makit-an diha sa Salmo 121 hangtod sa 8 nga nagaingon. Iyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Diin ba magagikan ang akong tabang? Ang akong tabang nagagikan kang Jehova na nagbuhat sa langit ug yuta. Dili niya itugot nga mahidakinas ang imong mga tiil. Siya nga nagabantay kanimo dili matagpilaw ni mahikatulog. Ania karon siya nga nagbantay sa Israel, dili matagpilaw ni mahikatulog. Si Jehova mao ang imong magbalantay. Si Jehova mao ang imong salimbong sa imong tuong kamot. Ang kainit sa adlaw dili muluya kanimo sa adlaw, ni ang bulan sa kagabion. Si Jehova magabantay kanimo gikan sa tanan nga kadautan. Siya magbantay sa imong kalag. Si Jehova magabantay sa imong pagula ug sa imong pagsulod. Sukad karon ngadto sa umalabot ug sa walay katapusan. Dinhi natapos ang pagbasa sa balaang kasulatan. Isulbad mo ang among suliran, inasig mo kami ialagaran, kanunay ka sa among kiliran. Ihagap mo kami sa kaayuhan, iluwas mo sa daghang pagsulay, sa
Maayong buntag kanatong tanan. Malipayon kita nga magpasalamat sa Dios tungod sa higayon nga gihatag niya kanato. Taliwala sa atong gisagubang nga kalisod sa atong panahon karon. Kahigayunan diin mahimong posible nga makaduol o makasimba kita kaniya sa bisan ingon niini nga pamaagi. Kahibalo ako nga kining maong ministeryo moabot ngadto sa lagyong dapit dili lamang diri sa syudad sa Davao kundi bisan sa laing nasod ngadto sa atong mga kaigsuonan nga tua sa layong dapit gawa sa atong nasod. Busa mga igsuon, ubani ako karon sa pagpamalandong sa uluhan sa atong mensahe kung moabot ang kalisdanan. Mga igsuon, ania kita karon sa malisod nga panahon tungod niining giingon nga pandemya. Malisod ang paglihok, malisod ang pagbiyahe, malisod ang pagtigom bisan sa mga importanteng kasaulugan sa atong mga minahal. Mga miyembro sa pamilya, mga kahigalaan, ug bisan pa sa pagduaw sa atong mga higala nga mitaliwan na, ug ang kasakit, ang minahal sa kinabuhi nga dili nato makita sa katapusang higayon, ilibina kong ideklara og COVID kuno. Apan usa ka tamis ug naghatag og paglaom kanato karon. Mao ang pasalig ug saad sa Dios diha sa iyang mga pulong nga atong gibasa sa Salmo 121:1 hangtod sa 8. Base niining mga bersikulo, buot na akong ipakig-ambit kining mosunod nga mga punto. Kung ang kalisdanan moabot kanato, ang mga pulong sa salmista nag-auhag kanato una sa pagyahat sa atong mga mata ngadto sa kabukiran, diin ba magagikan ang atong panabang, ang atong tabang nagagikan sa Dios nga mao'y nagbuhat sa langit ug yuta. Ang Dios mao'y atong magtatabang. Kung ato karong nasinati ang kalisod tungod niining atong kahimtang karon, ang uban wala nay trabaho, ug walay trabaho wala say kwarta. Nagtipunog ang mga bayronon. Walay makaon, walay puy-anan, adunay sakit, adunay gubot pod sa pamilya. Ug nakasinati pod ang uban natong mga kaigsuonan sa bagyo. Ug kitang tanan halos nakasinati pod sa linog. Ug uban pang kahimtang nga atong mga nasinati karon. Ang Dios mga igsuon nga atong magtatabang, andam nga manimati ug mutubag kanato. Ayaw himua nga kining maong kasinatian makapahugno kanimo ug kanato sa atong pagtuo ug makapahilayo kanato sa Dios. Dili kita malimot pagyahat sa atong mga mata sa atong Dios nga magtatabang. Adunay usa ka istorya nga buot na kong ipakigbahin kanato karong buntaga. Adunay usa ka istorya sa usa ka bata nga misakay sa usa ka barko. Mientras naglawig, malipayon ang bata ug sa tunga-tunga na sila sa kadagatan. Kalit nga miabot ang kusog nga hangin ug dagko nga mga balod. Gitay-og ug maayo ang barko. Ug sa kahadlok sa mga pasahero, nang luhod ang uban, nagampo, nagsinagitay, nangayo og tabang sa Dios. Apan, ang usa ka bata na matikdan sa usa ka pasahero, nga taliwala sa ilang kalisod ug kahadlok, diha sa ilahang kahimtang. Nagsigi lang yun og dribble-dribble ang bata sa iyahang ulam. Ug giduol siya sa maong pasahero. Ug nangutana, wala ka ba mahadlok sa atong kahimtang karundong? Mga matay na tangtanan. Kusog kaayo ang bagyo nga miabot. Apan ang bata mitubag, simple lang. Dili ako mahadlok. Tungod kay nasayod ako, kinsa ang kapitan niini nga barko. Ang akong amahan, mao ang kapitan niini maong barko. Mga igsuon, sama sa bata nga walay kahadlok nga miatubang sa maong kahimtang tungod
kay confident siya kung nasayod siya nga ang kapitan sa iyahang kinabuhi. Mauman ang Dios nga amahan. Muna giingon sa Ingles, musagol-sagol lang kung naapoy in Ingles. God will carry you through every storm in your life and give you the strength to make it, because our God is an awesome God. Ikaduha na punto, sa panahon nga moabot kanato ang katalagman o kalisdanan, ang Dios maoy atong dalampanan. Ang himno nga giuluhan ang Dios atong dalampanan, naghatag kanato sa usa ka kasiguruhan. Ubuot na ako kining awiton, first stanza lang. Ang Dios atong dalampanan sa tanan nga panahon, kaniya kita mosalig sa tanang mga tuig. Kayang Diyos puno sa grasya, kanato gibubo na. Bisan unsay kalisdanan, dili magmahadlokon. Ang Proverbs nag-ingon sa chapter 29 verse 25 sa English, fear of man will prove to be a snare, but whoever trusts in the Lord is kept safe. Ginaingon nga ang kahadlok kuno sama sa atong nadungog kaganina, ang kahadlok usa sa mga paborito sa atong kaaway, is one of our enemy's tools aron dili kita makapadayon. Og sa panahon nga maghimo ta og desisyon nga mogawas gikan sa atong pagtuo, ang kaaway dali ra mapuli. Ug mga igsuon, atong naobserbahan nga ang ato karong panahon nagkausab ang atong kalibutan, nagkausab na, nagkalahi na ang atong kalibutan. Ang mga tao daghan ang ikahadlukan. Hadlok gani tag wala tay FM pass, wala tay QR code, wala tay mga certificate, mahadlok ta, daghan na tag ikahadlukan. Pero na ako'y nakuha diri sa Facebook ko. Unsa gyud pud ni katinuod. Asa na daw paingon ang atong kalibutan? Kay nagkausab na ang atong kalibutan. Na ay 7 diri nga gilista. Ingon pa kung tinuod gyud ni. Ang adultery kuno o ang pagpanapaw gialaw na sa South Africa. Dili na ka makabalibad. Kay gialaw na ang adultery. Ang ikaduha po, gikumpirma na nga aron kuno ang mga dagko nga mga kanasuran maka-establish og maayo nga relasyon. Dapat kuno mudawat aning giingon og same-sex marriage. Ikatulo, sa Germany gisignan na nahimo na kining balaod. Gideklarar na nga incest no longer exist. Kanang pag-unay ba? Papa ug anak, mama ug anak, no? Pwede na mga asawa ang igsuon ug igsuon. Pwede na po niyang asawahon ang mama ngadto sa anak ug ang papa ngadto sa iyahang anak na babae. Dito ni daw sa Germany. Ikaupat, ang City of Miami giproklamar na diin na ay gitawag og public sex can be bought. Bisag asa na lang kung naakay gusto na ka makig-sex sa bisag kinsa ani, pwede nimong paliton, no? Imong bayaran anywhere, even in church, sulod sa simbahan, pwede na. Ikalima, sa Canada kuno nag-allow pud sila og kaning gitawag og bestiality, sex with animals. Nanapod ko noy nagminyo ani dito sa Netherlands, ani kiro og atong babae, no? So grabe gyud ang atong kalibutan. Ug finally kuno, ang America has made it possible to open satanic churches publicly. So mao ni ang atong panghitabo karon mga igsuon. Kung naay mga pangutana nga gibilin kanato nag-ingon,
Why do we sleep in church but stay awake in bars? Naghimo daw nato nga lodging house ang simbahan. No? Ay, uban, maghagok man. Well, nagawali ang pastor, maghagok. Why is it so difficult to talk about God but so easy to gossip? Mas lamig yun itong manghisgot tas kinabuhi sa uban. Bis na maghisgot tabahin sa Ginoo. And third, why is it so easy to ignore messages from God but easy to send back dirty messages? So, diya mag-away sa Facebook, no, sa social media, mag-away. Imbis walay nakabalo sa ato ang mga problema, ang tibuok, kalibutan nakabalo sa ato ang problema. O kung mao kini mga igso ng kahimtang sa ato ang kalibutan karon, kita nga nagatuo sa usa ka Ginoo nga atong dalangpanan. Ang Salmo 46:1 nag-ingon, ang Dios mo'y atong tigpanalipon ug atong kusog ug maoy atong magtatabang ug dalangpanan sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Ug nagapadayon sa pag-ingon, humilom kamo ug ilhon ninyo nga ako mao ang Dios, pagabayawon ako taliwala sa mga nasod. Pagabayawon ako dinhi sa yuta. Si Jehova sa mga panon magauban kanato. Ang atong dalampanan mao ang Dios niya po. Mga igsuon, kini ang panahon nga moangkla kita sa Dios nga atong magbubuhat, manluwas ug magsasangkap. Tungod kay ang tanan nga nagapangayo makadawat, ug ang tanan nga mangita makakaplag, ug ang magatuktok pagaabdihan. Dangop kita sa Dios ilabi na sa panahon nga sama niini. Tungod kay andam ug abre ang iyang gugma, grasya ug kaluoy nga mosapupo ug mosapnay kanato aron kita malig-on ug madasig ug makapadayon na may paglaom. Ang ikatulo, sa panahon nga moabot kanato ang katalagman o kalisdanan, ang Dios maoy atong magbalantay. Klaro kaayo sa Salmo 23:1, ang Dios maoy akong magbalantay, walay makulang kanato. Sa Salmo 55:22 nag-ingon, itugyan mo kang Jehova ang imong palasanon, ug siya magsapnay kanimo. Dili gayud niya pasagdan nga mabalhin ang matarong. Ug sa 73:26 nag-ingon, ang akong unod ug ang akong kasing-kasing nangaluya, apan ang Dios mao ang kalig-on sa akong kasing-kasing ug ang akong bahin sa walay katapusan. Sa tanang panahon ang atong magbalantay nagaaga kanato ngadto sa dalan sa pagkamatarong ug magdala kanato sa kahimtang nga adunay paglaom. Dili kita mulugak ug magpalayo sa Dios. Hinunua maghangyo kita nga iya kitang gunitan tungod kay siya man ang atong magtatabang, siya man ang atong dalampanan ug kay siya man ang atong magbalantay. Hinaot nga magpabilin kita diha sa gugma, grasya ug kaluoy sa Dios. Ug mubarog kita nga dunay kalig-on tungod kay tamis ug matuod ang mga saad ug pasalig sa Dios. Busa, mga igsuon, iyahat nato ang atong mga mata ngadto sa atong Dios, nga maoy atong magtatabang, atong dalampanan ug atong magbalantay. Panalanginan kitag tanan sa Dios, magmalig-on kita ug alamon kita bisan pa kung moabot ang kalisdanan o ang katalagman sa atong mga kinabuhi. Makabangon ra kita gikan ining tanan nga panghitabo nga atong giatubang karon. Tungod kay ang Dios nga atong magtatabang, atong dalampanan ug magbalantay, mo'y muhatag kanato sa mga pamaagi aron kita mahibalik sa maayong kahimtang sa atong kinabuhi. God will make a way where there seems to be no way. Yes, God will make a way for us and will never walk alone because God is with us. He will never leave us nor forsake us. Iyahat nato ang atong mga mata ngadto kaniya nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Og gihagit kita sa pagtinabangay aron malig-on kita diya sa atong paglaom sa atong Dios nga atong magtatabang, Dios nga atong dalampanan ug magbalantay. Sa katapusan, buot nako ni pakig-ambit kanato
Ibuhat ni, gisulat ni sa Ingles. Akong basahon ni sa Ingles. Duha ni sila ka mga panghuna-una nga akong ipakigbahin. Labi na sa atong panahon karon, sa atong mga kasinatian karon sa atong kinabuhi. Nga murag naghuna-una tang, murag wala na'y kasiguruan ang ugma alang kanato. Apan adunay duha ka mga importanteng panghuna-una. Una, sama kuno sa sunflower. Kita ang tag sunflower. Indot nga bulak, yellow, tagko. They follow the sun. Kunya, kanang iyahang bulak, dagko kaayo. Kung moabot di ay ang panahon nga murag medyo kilom-kilom, no? Cloudy and gray, they face each other. Mag-atubang di ay sila. Matingala ta, murag ding nag-atubang ay ang mga bulak. Nag-atubang sila. Ang rason nga nung mag-atubang sila, ingon pa, they face each other and share their energy. Sa atong panahon karon, sama usab unta kita ni ining sunflower, imbis magsigitag kasuko, sitag kahadlo, kabalaka, kinahanglan magtinabangay ta, magligunay ta. Aron sama sa sunflower, makakuha ta og energy sa usa ug usa. Maayo kini nga ehemplo alang sa atong pagkinabuhi, labi na sa atong kahimtang karon. Bis maglinibakay ta, istorya tag dili maayo sa atong silingan, sa atong isig ka magtutuo, mag-atubangay ta, mag-istorya ta, mag-inampuay ta o magligunay ta, labi na sa atong panahon karon. Ang ikaduha, sa English gyapon ni i-post ni dito sa Facebook. Nakabasa siguro mo ani. I have always thought that Noah was safe inside the ark because he built it according to God's specifications. I thought that perhaps it was the strength of the gopher wood and the soundness of the architecture that ensured that the waters of flood would not come into the ark. But today, I encountered a verse that shifted this whole paradigm. In Genesis 7:16, nag-ingon, the animals going in were male and female, of every living thing as God has commanded Noah. Then God shut him in. Don't miss this. Even after Noah had built the ark, it was God Himself who shut him in order to shut out the waters of the flood. In other translation, this verse says, the Lord sealed them inside. May the Almighty God seal us inside His ark of protection through this last quarter of 2019. It is not the fact that you have locked your house that kept you safe at night. It is not your good driving skills that keeps you safe in the road. Neither it's your healthy eating habits that keeps you healthy. Only God can shut you in and out the devil that is seeking to devour you. Kung ni ang mga pag-angko. Father, we pray that in this last quarter of the year, as we walk into the streets and as we drive in the road, O God, shut us in. We pray for our children that in the midst of dangers, disease, and molesters, you will shut them in. Keep out the flood waters of abuse, rape, murder, accidents, diseases, and untimely death, O God. Shut us in. Shut us in your ark of protection, into your ark of compassion. May God shut us in as we obey Him and trust in His word. Mga igsuon, kaning duha ka anindot nga mga panghuna-una na akong ipagbahin kanato karon nga buntag, hinaot nga ato usab kining gamiton nga mahimo natong gabayan
sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, labi na sa pag-atubang nato sa mga hagit sa atong kinabuhi. Sama nining hagit karon nga atong giatubang. Wala sa atong kahadlok, kabalaka, ang Dios nga atong magtatabang, ang Dios nga atong dalangpanan, ang Dios nga atong magbalantay, ay magauban ka nato. Panalanginan kita sa Dios, ug tipigan kita niya sa iyang grasya ug gugma. Sa ngalan samahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoo sa imong pulong nga among nadungog, nga kung moabot ang kalisdanan, imo kaming gipahinumduman nga among ihat ang among mga mata ngadto sa kabukiran. Among itutok ang among mga mata diha kanimo, na maoy among panabang, maoy among magubuhat, ug maoy among magbalantay. Nining panahon sa kalisdanan tungod nining COVID-19 pandemic, padayon kaming nag-ampo Ginoo nga imong proteksyonan ang matag usa kanamo. Labi na sa imong mga kanakan, Lord, imong tabunan sa hamiling dugo ni Ginoong Kristo na sa among paggawas ug sulod sa among tagsa-tagsa ka mga panimalay. Among masinati ang imong proteksyon ug ang imong pagbantay. Nagampo kami Ginoo nga padayon nimong i-sustain ang mga panimalay taliwala sa economic crisis tungod ni ining shutdown. Ang among pangamuyo Ginoo nga masinati ang imong pagsangkap sa matag usa ug sa matag panimalay. Sa mga negosyo, Lord, nga naapektuhan tungod ni ining COVID-19 pandemic, we pray nga ang imong sustaining grace masinati sa mga tao nga naa sa kalisdanan. Katong ana sa balatian, Lord, among gihangyo ang imong healing grace and mercy nga mo usab ilang masinati Ginoo. Sa mga nagbalatian nga naa sa ilang Pinoy-anan, naa sa balay tambalanan, hikapas sila Ginoo ug ayuha sila sa ilang balatian. Labi na ni adtong nasakit sa COVID-19 virus, Lord, ang among pag-ampo nga ang imong miraculous healing power, Lord, masinati nila ug bisan pa sa ilang panimalay nga nagbantay ug nagatiman kanila. Amo usab nga giampo ang mga frontliners, ang mga doctors, mga nurses, medical technologists ug sa imong mga katawhan nga nagtrabaho diha sa mga hospital o sa mga healthcare institution ug bisan pa, Lord, sa mga kapulisan ug military nga nag-serve as frontliners diha sa mga checkpoints. Lord, we pray also for them, Lord, nga imo silang proteksyonan. Sa mga tao nga nagtrabaho diha sa factory, sa mga mag-uuma ug sa tanan nga naghago aron nga aduna kami makaon bisan taliwala niining pandemya, panalangin sila Ginoo nga diha sa ilang pagtrabaho ug pagpaningkamot masinati nila ang imong panalangin ug ang imong proteksyon. Nagampo usab kami Ginoo alang sa among mga mahal sa kinabuhi nga kuyog namo ug katong tuas sa layong dapit na nagtrabaho, na nag-eskwela, among giampo Ginoo imo sa silang bantayan sama sa imong pagbantay kanamo. Sa imong mga kaiglesiyahanan na sulod sa pipila ka bulan wala simba, apan nagampo kami, Lord, that your provision will be experienced by your churches and faith communities. Salamat sa mga miyembro nga padayong nagasuporta alang sa matag iglesia. Salamat, Lord, nga among giila nga dili lamang ikaw may among Jehovah Rapha, ang among healer, ikaw sa among Jehovah Jireh, ang among provider. Ug salamat sa mga pamaagi nga imong gihatag kanamo, nga among masinati ang imong panalangin ug proteksyon taliwala ni ining pandemya. Dungga ang among tagsa-tagsa ka mga pag-ampo, panimatia kami Ginoo. Amo kining padangat ang among hangyo, mga pag-ampo ug pagpasalamat pinaagi lamang sa ngalan ni Kristo Jesus na among Ginoo, higala ug manluluwas. Amen.
13:15 ug 16 nagaingon, busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Jesus. Mao kini ang halad sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Ato karong ihalad ang atong mga tithes, offering, ang mga thanksgiving nato, ug human nato ni siya mahalad ngadto sa Ginoo atong dad-on ngadto sa atong tagsa-tagsa ka mga iglesia aron nga taliwala nining pandemya padayon gihapon ang misyon ug buluhaton sa Ginoo. Among gila o Dios nga ikaw ang tinubdan sa tanang hingpit ug maayo nga gasa. Ikaw ang tinubdan sa tanang panalangin. Usa among gihalad kining among mga halad, pasalamat ug bisan ang among kinabuhi. Dawata kini alang sa imong katuyuan. Sa ngalan ni Jesus mao kining among pagampo. Amen. Sa mga pahibalo ug pagpasalamat, salamat Reverend Erbelinda Villegas sa mensahe nga imong gipaabot ug usa ka pahinumdom nga taliwala sa kalisdanan. Kung moabot ang kalisdanan, atong ihap ang atong mga mata ngadto sa kabukiran, ngadto sa Dios nga nagagikan ang atong panabang. Salamat sa mga pastor, mga laiko nga nagsuportar ni atong online worship sa hiniusang pagsimba Metro Davao, hinuusang panimbahon, ug labi na kang Pastor Winsel nga atong multimedia director. Salamat kaayo, ug kang Erica nga atong musician ug accompanist, ug sa mga laiko nga nag-join sa atong message through song. Thank you kaayo kay mas mapagaan ang bulhaton sa Ginoo kung atong tambayayungan. Sa makausap pa, salamat sa nag-support nining atong mga nag-share sa ilang resources aron natay gadget alang sa atong recording. Ug salamat sa nag-sponsor o mag-sponsor sa atong paniudto every recording time nato. Ug salamat sa tanan, ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Ang atong preacher next Sunday, si Pastor Melvin Ramoso sa first Sunday of December. Si second Sunday, si Reverend Grace Alquiza Bangisan. Mao kini ang atong mga pahibalo o mga pagpasalamat ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Manindo kita atong awiton ang atong himno sa pagsalig. Ihapa ang panalangin mo.
Salamat o Dios sa imo mga saad ug pasalig kanamong tanan. Nabisan pa kung moabot ang kalisdanan sa among mga kinabuhi. Makahimo pa kami o Dios sa pag-ihap sa mga panalangin nga nagagikan kanimo. Sa tinagsa-tagsa gayon Ginoo. Salamat o Dios kay mas dako ikaw niining kalisdanan nga among giatubang karon. Tungod kay nasayod kami ug nagalaom kami ug nagatuo kami. Nga ikaw Dios nga among dalampanan, Dios nga among magtatabang ug Dios nga among magbalakay. Usa wala gayon makulang kanamo. Tungod kay anaay ikaw nga nagagiya kanamo. Ug diya sa among pag-ila, sa imong grasya, sa imong gahom ug sa imong gugma ug pag-amping ug pag-atiman nimo sa among mga kinabuhi. Malipayon kami nga magpasalamat kanimo niining tanan. Busa o Dios, gamhi kami pinagi sa imong gahom. Una kami sa imong balang Espiritu Santo aron sa among pag-atubang sa hagit sa kinabuhi. Ikaw gayud ang mahimaya sa among mga kinabuhi. Busa hinaot nga ang imong padayon nga pag-atiman ug pag-uban amo unta nga masinati adlaw adlaw. Bisan pa sa among bisagubang karon, diya sa among pagsinati, diya sa kalisdanan nga among giatubang. Ikaw unta o Dios kanunay mahimaya sa among mga kinabuhi. Ug karon ang grasya sa Dios nga Amahan, ang gugma sa atong Dios, Anak, atong Ginoong Hesukristo, o ang pag-uban, pag-atiman sa balaang Espiritu Santo, mag-ana kanato gikan karon sa walay katapusan. Amen. Amen.